guys, ako si Edith Nuro, Kipa Chairman, Kontilawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, magtudlo ko nyo, kuan guys no, kanang trellis nga diamond trellis sa pipino guys. Nani ang atong diskarte guys, diamond. Itudlo ko yung sa pagtrabaho nila para si makarinig mo sa putabas diamond trellis. Muna itong kuan guys no, mababag lang tag tulo katuwayan guys, pero kini itong diamond trellis. Di tag ka-inspect ating magkasegunda patas tanong tagsar nga nagtrapingan siya guys. Nya ako pagkita po ko yung dagaming atong gitabon sa kilid no. Pakita nyo kuan guys, gamot sa pipino guys, nga mo na resulta guys no. Dahil isang ughag tubig ang gamot guys, pati naghana ning mga gamot guys oh. Oh, tama mga roterya guys. Muna nakalaman kung natay dagami kay ato ni siyang gamitag plastic mulch. Okay man pero plastic mulch di kisa kaparehaan ni guys kay ang plastic mulch pag moinit sa babaw, malapos yung init sa ilawom lahi aning dagami nga bugnaw jud guys nya. Kani pong kuan guys, kini nga atong diamond trellis tulo naman kakaptawan ang babag. Kini nga kuan guys, kini nga siya nga kuan. Pag meron niyang tibali salingsing, ato gining kuhaon, tibali pruning. Mo pruning tani guys, mga kuan kadahon guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bukas siya kantos pito. Pero pwede ra po tamas tuwan, kuan, 5. Ato gining kuhaon siya guys, kay kining mga bunga ha, dili pag siya quality, kini. So ito yung mata siya, pero mugbo rin kini siya. Mga to lang, kuan nga, kining lawas ng pubungahan, kay quality ni siya, niya kinawa. Tanang dagang, mugbo kini siya sa salingsing. Ang lami ani guys, kuhaon to ni siyang gagmay pa. Nang gagmay di pa siya katagas, kaya di pa siya kaong nutrient. Nga karoy tudlo na ko yung usawan siya pag diskarte pag trabaho nga nung mahimo siyang diamond kaya sa gawas lang sa naandad aning garden o kira pero katong sa nagsugod pa lang ako lang gusto makatabang sa nagsugod pa lang trabaho sa garden bisa mapaliya o pipino mo pwede ta mo diamond trellis pero pwede po ta mo kan guys twine pure atong gamito no babagtag twine pud ako to gasto kay mukhan tog tukaw guys ana makaabot ya po ni siya ang pipino ato pero dako ka gasto kay sa isa ka babagan mo babag mga tagwalo ato pero forever to siya guys ato ilis-ilis bisag maabot og pulo kato ikini siya gamay ka gasto pero ang advantage ani niya gamay ka gasto pero disadvantage dali ra siya maisa ra trapingan ang katong inaning twine puros na kay pakita niyo pulihan niya ato guys ngayon ato pug trabaho twine ta puros dako siya gasto disadvantage kidako gasto pero ang advantage dugay siya malata moingon tag mo sa 10 years kung pure twine atong gamiton kay baba kana ko gigamit ron guys sa paliya dili ta mo dangaw lang tuka pwede ra di ta mo gamit og brand new kayo basta babag kay di man kana siya pursado kay ang pure sa atong paliya ang babaw namang flooring ang dire pwede kayo di brand new pero pwede bug na tay brand new atong gamiton kay ang ako lagi apas tog twine puros matawag siya mo lifetime dugay-dugay siya magkuha sa pagpulo katoy kay testingan ako sa una guys pagpulo katoy di siya maunsa. Pero og inaani ta gamay ra sa gasto kay nani sa 1 hectares tingali sa akong estimate kung paliya tong gamiton ug mag 6 meters atong tabla mo gasto ta og mga duha ka dagko nga atlas time pakita na ko atlas time ara gyud kon kaso yang tingali atlas time ni siya na kasulat ang nagpalit merong isang bag-o mo gasto tag duha kinani basta dagko pero kung gagmay mga upat pero kung twine sa ato pa kung naatay mga ako na testing guys akong isa ka tudling mo gasto jud ko 2 kilos nga twine yang twine ron ang magminudo ta pinakaubos ron 160 gawas lang mag wholesale to palit maghangit tag 130 sa daw dako siya gasto sa twine dako siya gasto dugay kay siya madaot sa atlas twine gamay ta gasto pero isa ra po ka krapingan mga kamo na bahala lang kung saon yung sa inyong ganahan at tubos ako gasto nga dugay madaot ug sa gamay ra gasto nga tagsara po kaagi kani tudlo ko sa pagtrabaho ani para madayon man ang porma. O karon guys ako na itudlo nyo sa pag technique sa diamond trellis guys no. Muning tulo to kababa guys nga twine. Ikot ta sa babaw isa. Ngayon ato ani siyang kung ako magka-testing ani guys, murag lisod na pero maka-suway lang mo dali ra guys guys. Agi ta diri guys. Ya, mulambot ta diri sa isa ni. Diri ta sulod. Diri. Kaya gusto tayo to di man himong gayon ya diri ta. Stay permanente tang sulod sa tunga. Dili tunga maporma ni sa diamond. Yakin na guys bola po ning gituyo no, sige tingamo nga nang wala gid sa diamond. Ako lang ito guys atlas twine ra mo gigamit. Ibitaog plastic twine kay ligon to kontra ni kay mura mo to gilubag. Kaya mo kung i-diamond daan tandit so gagmay pa siya basig may posibilidad nga di pa abot diri ang mga salingsing maputol na kay di kini pareha kaligon sa katong plastic twine.
Mo nga mong giunahan ani pero ang mga diamond abani kay daga ani. Sulod tadi ka sulod. Pwede di kayo dugulon, pwede dugulon, pwede lagyon. Pwede kini guys, kini duha imo ning bahinog maduha sa kasapungan nimo. Sa perminti siyang kuan guys, mana og mapaspasan nato ang dagan. Duha ra siya ka kanya tabok na puta sa pikas ka kuano katong gibali gi. Ako na gipatay nga daan kay para nga di na kayo magdugay siya magkatay na. Ito na ha. Para ma-relate niyo. Sulod ka diha. Tabong ka dire. Nga sulod po ka dire kadi og mo diretso example guys kay og madiretso gud ta didto ani. Maana ta dili ta kadayamon, maana ang porma. Atong punggan kini dali ra kay aturang kini. Isip mo gabong tastuain. Pugnan dali ang isa. Sulod ka dire. Sulod dire pugnan tanang perminti para perminti siyang magganga. Tabong ta diha. Ayan. Sulod ka dire. Pag sulod na dire ato na pong hawiran ng isa. Kini. Kabong na po ta diha. Sulod ka dire. Mana po maana na mo dali ra kay ni siya. Sangko gini siya sa tumoy didto nya ako lang ipaliputol siya para maka-relate sa mo sa usaw pag sa balo sa ubos na pud ani. Sa kada kamao na sayon ra man siya pero sa katong wala pa ka kani ako lang pagibuhat para tudlo atong magsugod pa lang bitaw guys. Basta kini nga trabaho isar gani sa kakrapingan di ta maka-inspect nga makaduha ta ani kakrapingan. Ani. Sa sulod. Importante gani nga makasulod mo sa tunga kapong babaw. Nga sulod na po mo dire. Perminta ginyo kay di mo makasulod sa kining kibaling dito tunga dili kini sa pormang diamond tama ini gina to porma sa diamond. Pag nayon ha para makarelate mo. Sari mo kakuha ani. Sa kato nakamadali ra man gina sa nakagar. Agi nagaling kato ba kaagi maglisod jud kadang kanong na pormang diamond. Ang uban ani guys. Wa na gamit aning kuan, wa na gamit aning plastic one or atlas one. Ilang gigamit kuan guys, diretso net. Katong net maabot og mga tagpila ka tuig 3 years o 5 years kay katong nylon guys pero gasto kay ito kay kuan man to imo magit mga nylon man to mura man to ang pukot nga lagkog mata ana matawag itong pukot ug lagkog mata pang garden design to siya ug gagmay siya madaya mo kontra ani makita nga ibala sa kuan guys sa pikas gagan guys. Nara nakinat ninyo ani, madaya mo gisag porma kay nya pong banaon ang kahuguton di nyo palabig hugot yung kaistanan kay inat pong tamang tuwa niya itom. Ikabot rin sa dapya, ito na ikuan nga sangko na ta para makakuha lang mo sa technique. Ikabot rin sa daplen. Ayan na mo. Ito na siyang putlong no kay taas pa man yung tudlinga. Ulambot ta dire. Iglambo dire, pero kubutre nya mo agi na pud dire sa para murag di maputol diamond. Maagi ta dire ha. Ani. Magana ta dire ana tugtugan to diha. Para di gid mo maglibog di pikas pabor sa wala guys aron pus pikas mulusot. Para di gid mo maglibog ana, abot dire mo makabong sa kini ato nang gisudlan sa tuwain para madaya man sa pupurma niya. Madali ra kay no. Para gid mo maglibog guys kay naagi usay ka kanang murag bisag sayo marang maglibog yun o maglisod. At pag yung ikaw nga sulod tayo, sulod tayo ni tayo muna. At ang iperminti nga makasulod tagtunga na o. Marang kusakon pa guys, di po di nga binastos na mag-etag sulod tunga. Kaya di po ta mo sulod tunga. At tapsing ta mag-agi, sulod ta dire. Sa balos sa ubos tayo siya. Padayon mo purma ra o. Marang po nagana ato na, nga atong i-maintain ang murag ng kahuguton. Na sulod ta rin tunga. Sulod tunga, then sulod testuain, sulod, dayon tunga. Sulod testuain, dayon tunga. Amo rin balik-balik sulod tunga ra dagan sa aron imo maglibog ko. Pantay ang ana ni man, pantay di mo day man kay imo manggimitin ang kahugoton basta inyo lang para madali. Inyong permenteng hawiran ning isang inyong sudlan para ani. Pantay kahugoton. Igsulod nyo di hawiran na pud yun eh. Sulod mo ang pastos kapong mastuain. Nya sulod mo tunga, igsulod nyo diha, kini hawiran na po man po sudlan nyo inigda o ginigbike po sa atlas sa katong kay bali bandol o. Dali ra kayo og maanad na mo ani. May na ko ang kining 100 meters nga gilayon, bitimit dali ra jud masungko pero di mo maanad. Madugay Ginoo, tinga mo ano na diamond, dali ra o. Ipay okay extreme mo sina para makuha nyo.
Sulod mo sa diamond dre, babaw kay babag mo ning atwain. Sulod mo dito nga. Tapong mo tuwain. Sulod sa tunga. Nga, pero mente hawiran ninyong sudla, dako nga di mo magkilab dako maganga oh. Sulod mo diha. Dayon. Aron mo sa tunga. Tanaw ni isang kuan ro porma ya, diamond na yang porma oh. Di na ingon nga kana murag magpihing siya nya ang kahugoton pag imo maimo magipantay ang kahugoton dasi kontrol sa mong kamot. Kini wow pasagdere mo sa muharang luag mo gitong daan sa wa kay bugat mo siya murag gitayngan daan ang pipino. Oh. Makita ang tarig song kuan ni ron. Kini pwede na matag murag na aksyon kimpi gamay maisuwag ka man tana. Ay pakita niyo ang resulta na ikahuman ni tanan kung kining pipino guys kamare mga ano ko na sa 800 na kapunuan. Kaya naapoy palian ni guro niya mo gitanuman nga 1 ka hektarya. Kani ipaki mag YouTube mi ato ikahuman ani. Resulta guys. Kung wala ni tayong ngidaan, wala ni sabod sa ngani no, wala diwa tay makitang estate nga isa kay ug wa tayong ngidaan. Ako mo gipatayangan daan guys kay para nga dili na kayo siya magdugay og standby ang Atlas tuay makaputan dayon sa mga salingsing kay og ako gong idaya mo nang daan may posibilidad nga di pa kay kakatay ang pipino mo gabok na ni siya kay mura na mo gisako pero di gini sako nga tinangkas guys kuan siya mo ning Atlas tuay mo ni ginabutang sa kuan kinibutos patati nga banig ana rang isang gusto mo guys ato lang asya mga nasangko na tada sa kwaro mao kibali tanaw na to ang resulta diamond ato lang dagan dadagkuan ikaw inyo. Kung wala ni siya tayong ngidaan, kining mga estate wala gini siya. Diamond kita na na to ang pero panta ta tanaw na mura magidua-dua ra to. Pasasuhan tayo kampong niyo sulod mo tong tunga para madayon ang porma. Makita ang pipino mas manay pura sa pipino tangas oh. Makita ang pipino nga taingon na isa mo sa lingsing tanan. Dara mga pipino may pakita ang pamanikwan ta mo na. Taingon na siya wa na mo siya diamond daan tanan kay diamond kuno daan tanan wala pa magukod ang salingsing kini guys wala na makuha na mong pinsinga pero pag sanga niya sa ubos inyo kini puno nga para nga kay kini siya akong ingon dili ni quality ang mga bunga ni kinakamay ta guys masunod ta siya kung salingsing kini nalipatan ni guys kay dako kung gari lagi ipapermentig suroy paong kini siya taman ta makuha taman diri siyang tuwain mga ini mga lima ka salingsing atong ipruning niya para nga ang babaw palitin siya di po kita palitin tanan pero nindot ng bunga tama kasi ang bunga sa kini ubang nakuhaan na mo ni siya kini ba nalipatan na po guys okay sayang na po kita ko naman tanawan tong bunga guys kada puno kini guys kini nakuhaan sa salingsing sayo pa ayun ba dalawa guys bunga guys nagsunod 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bunga po siya guys bunga po kini sa udlot guys sili po ni guys unod sa tapapulo kabuk sunod kita na dito guys basta mo ning resulta guys among kuan abono nga katong permente gimo ko po ako pabiya og seaweeds guys gumulasis ug guso katong kita mo sa topic process na may vlog ato naguna mo toy gamit na ko guys kada abono kada semana ko nag-abono sa isa ka drum 2 ka litro sa isa ka knapsack sa ka tinapa pero may drum may kadako may abono ka mao mo gamit abono guys palya og pipino karon. Ako ning gidaghan ang kuan guys, gidaghan ako ang abono ro nga sintetik kay sinani ko sa palya makita nyo nami vlog po mi ato. Sa binungbungan ko guys, kini okay ra tayag mo budget ang abono ato ning tuning sa babor ta og tapos babor ra pag kuan pipino kanami sa lingsing. Nagtimpla ko ka ang kuan guys, sa isa ka drum 5 kilos pero mixing ako ang kuan mixing ang 5 kilos tulo katakos ang urea isa katakos ang putas ato pa og mixing ko butang tag tulo ka kaltek nga urea isa ka kaltek nga putas pero sa pagtimpla og drum ako nang gitimbang basta ang mixing mao mo 3 in 1 pero og mogamit ta og kuan guys ang kanang sa kuan nga experience kung urea og putas o urea putas atong pare pero kung mag winner ta guys ang atong ipare sa winner nitrabor ang sa puta asa ni winner og nitrabor 1:1 kung mag 5 kilos ang imong mag 5 ka kaltek imong nitrabor 5 pod ka kaltek imong winner pero depende sa kuan guys depende sa ano kay kanya-kanya magdiskarte ang mga gardera ko mo pa kun andan 1:1 ko basta mag nitrabor ko og winner pero og mag putas og urea ko 3:1 mao na ko timpla pero maghapot nung sa winner og nitrabor ko
5 kilos gyapon kada drum. Pero kato kung isa ka aduha ka litrong molasses gusto nga with molasses, permitted to sa tag 2 ka litro kada drum. Wala ko magamit tong seaweeds katong if din ako guys kay nahotday ko stock mo nung seaweeds ako gipunit ng gamit. Kung nakita na ko resulta guys, mo resulta niya guys no. Ato makita sa hapot halos-halos tanang pipino guys, nakita na tong pamunga. Nakita man to mapawa ko man makan. Mutabok tas pikas tubling gas ding na human mo guys atong akong i-flash ninyo ang kali. Pakita po naman yung pagkadagko ng bunga ani. Nakita na ko resulta guys sa kuan guys. Nakita na ko resulta sa seaweeds nga ko nga ako ra nag-process ta kita mo tong process kasagaran guys nag-estate ang bunga. Tingali makaingon mo nga grabe na po naka-butter og para ni. Kini po guys kini nga dahon pag parehane tag-asa kaysa mga butan tamo mga hapit na mag 1 meter kini nga dahon pud dito panghaon ni. Kini nga dahon pud ni panghaon. Isa kay sabot na maghapon ni siya nya magkaon sa pud nutrient. Pero kini lingkod kanang kuan daw di sa panghaon to. Awat mga punuan guys oh. Kalabanan ko si pipino guys, nagdala gyud nag-abonid ang bunga. Tagsar kayo nag-abonid dari guys oh, tug ipon ha. Oh. Alang tumoy guys, makita niyo guys. Tumoy oh nag-abonid yung bunga. Gikan ta diri ha. Gikan diri sa bunga oh, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pulo o 11 gini guys, kahantod sa udlotan bunga gamay oh. Punod mi hapon siya. Hapit ta ng punuan guys, muy dagan sa pipino no. Na sa akong gamit nga kada semana ko ay nag-abono guys, kada semana abono ko kasi pero gusto gid tag labi lang may mahal-mahal ang pipino. Pwede ta kada mag-harvest ta mag-abono. Kaya ang sa akong na experience ni guys, pag mag-abono gud ta sa ato pa ang unang makakaon. Yun ang silingan sa akong kaingon sa kano unang vlog no, ang makaon na kakaon ang dapit sa yuta. Ang silingan sa ato pa unang magkaon kini. Sa ato pa mag-abono ta diri. Kini pag abono po ni pwede na to ipang kuan guys, ito ilubong pwede hinubig isablig to anak kay hasta kung ang gamot ani nag mga rock hair oh nagpasad na sa babaw sa aning tagami. Ang abono ko na to akong explain yung abono gyud pag abono ta diha. Ang unang magkaon kini sa to bubuilo kini siya. Sa to pa ang nakaon atong babaw ang kato lang nas ang wa lang mahurot. Sa to pa ginig-harvest ato ani ang abono dire na minus sa kan hotop kaon niya pag mag-harvest ta mo abono ta ang magkaon kini pag nabilin. Sa ato pa og kada human tag harvest mag-abono, inspect nato ang atong gulay labi nag-maintain lang ang basa sa yuta ratay ikapatubig kung mag-init. Pero inani kay technique guys, baga og nagamit di ko sipiat ani nga di pili tadi kay mo hinubig ani basa-basa gyud kung kana mag-init-init lang mga duha ka semana tulo kay baga kay nagamiha guys. Nya iniglata pud ani. Dugang nas tong organic. Kini mo mahimo ra ning yuta taran. Anaya ni siya. Lamin ako tama ni siya mo abot mga 2 ka bulan. Kay kining pipino guys dinhi diha dako taas ila do pinakataas ng 3 ka bulan ani. Pero og maabot na siya mga 3 ka bulan at ma-inspect basap kay tag presyo sa 20 pesos lang kilo. Sa isa ka semana bisag mo harvest tag bitag tutuluan to ka adlaw. Kining dagan sa pamunga guys, maipakita ano mag sugod ni harvest ani. Dili siya basta-basta bungaro sa kaya akong pipino sana ako nakita dili inani ang dagan guys kaya akong gamit pure synthetic ako karon ko nakapost aning pipino karon ako nagamit guys nga puros yun ko managi fermenting seaweeds guys no hapit kada punuan guys yes ato guys suron to po kani oh hapit kada punuan gid nagsunod yung bunga ani nako na dili ko kapanghambok no kaya ang hambok o manang wa tay nakita kinahanglan tay kapakita gyud una pa ebidensya kani oh 1 2 3 4 5 6 7 8 o siyam bunga kaya po guys nag-abanid wala lagi takitag kuano wala ka inang daganaw ang takita adto kining mga sanga nga walay dahon nga walay bunga as lagi mga sanga guys oh kini sanga oh astang sanga puros nagdagbunga tanan oh grabe nang pagkabunga ha ako di balik ko ingon kay panghambog uta kita ra mihapoy og ganla pa ang over ka butong hambugirong tam uli ra lang kaugalingon kini ni panghambog makita unya na sanga guys okay sanga naman niya ni oh nag-abanid po sa ito pa mag-inspect og alang-alangon tanig abono siya di na gid maka dagang ang abono kay sa ubos lang da nag-abanid na ang bunga oh tanang punuan guys so semana makita ninyo ani nga kuan pakita niyo ang bunga pagsugod na harvest ani nga dili na siya mga panghambog basta mo nagamit ako sa kada abono 2 ka litro nga kuan seaweed with molasses akong kada drum nga 5 kilos akong urea og putas kay ang primerong abono ani kuan guys katong complete pag first abono complete og calcium nitrate isa kilo to 1 kilong calcium nitrate 1 kilong complete pero 2 kilos gyapon ako kwarto guys perminti nga ana kong timplada nga 2 kilos ang akong organic seaweed with molasses
maintain na siya. Mo ni akong maintain jud kada drum duha ka litro. Ug mo ipakita niya, ipakita ko na po niya unyag mahuman na mo ni. Inani diamond tan kay kini daring porsyon na guys, wala pa niya mo ni trabaho ron. Kulang ipakita niya sitwasyon nga usa ko nig diamond ako sang gipainani para nga di na magdugay mo kapot na putong mga salingsing. Sa ato pag mugabok siya makahawid na siya rin di ari mga tuwan nga ito mga ligon nga tuwan agora. Okay no. Duha mi ani karon nagtrabaho no, may akong kibaling cameraman, pero mao po ni akong kibaling tuong kamot kay mamugin akong badi-badi sa tanang gulay na kuno kung kuan, maggulay-gulay na ko. Maayno ba kusog po kanisa sa diamond. Pero kung gusto mong mo hiram ani, magpatrabaho mo siyang gulay, pwede na siya mahiraman. Kay tagaan pa yung libor, kaya nga po librehon na no. Kusog na po kanisa sa trabaho diamond lang. Muna akong tuong kamot, kung mangutana mo kasi ang walang kamot, tadi ani apil og hawid sa cellphone akong walang kamot. Karon guys, ipakita na ko ang kangas no, among diamond trellis. Sa mga tan guys, mo na ikibali nga itali ka punuan guys, estimate ra mo ni. Mo ni resulta niya guys, human diamond ran guys. Ining pipinuha pa guys, akong isulti ang edad ani. Nag-edad din sa kuan karon guys. Bali 30 days sa kabulan. Ito pa ba nga 35 days ani, harvest na kita kay kini mga sinam nga 5 kaadlaw ikan karon guys, ginis na mag harvest ang 5 kaadlaw gidagala ikan karon kay labi na karon si ulan-ulan gusto ni magtubo. Atong pipino guys, gikan pagtanom din nato mga 35 to 40 days harvest na kita. 35 kinamuban, 40 days to kinatasan. Ay pakita lang yung first harvest na guys ang dagan sa resulta na ni kay mo ang among resulta na sa moto among organic nga seaweeds. Gusto with molasses, maintain nyo na ito guys. Kita nyo mga resulta nga nindot yung kayo. Mga 30 days pang hindi handagan guys, lamit na kayo dapat pamunga guys. 35 days, harvest itong sugod ano eh. So na ang technique guys yung garden, katasimana ta abono. Pero kung gusto din mong maka-igo o dako-dakong income, labi na kung mahal-mahal, pwede kita kada humag-harvest, mag-abono ta kay makita nyo guys. Makita nyo sa suwayan ninyo. Kung kada semana mo abono o kada humag-harvest pag mo abono, makita niyo resulta kamong nang gardinay. Kung mo ka-testing nga kada humag-harvest mo abono. Kung kada semana lang okay ra man gyapon, pero mas lamig itong kada humag-harvest ta mo abono kay sa ako nang gikaingon ang katong gikaon diri i-harvest nato kung mag-abono ta ang nagkaon andiri na pod sa to pa ang atong dagan sa pang-harvest dili kita pwede ta maka duha-duha ka adlaw gas kung gusto kita standard nga pre nga kanang gitagkuon duha ka adlaw kag motulo-tulo po tag adlaw guys labi nagsig ulan kusog po kay magtubo na po uban na guys ma-oversize na. Mga tanong salamat na at yung nasabtan na akong tuloy ibahin sa diamond trellis. Saka mo na nagpili kung magamit yung prostuin nga dugay kay madaot moabot sa mo 10 years samantalang kini gamay ta gasto pero pag one crop lagi di sa croppingan di na kita ini nga makadubla pagtanom ikaduha buhat pa patayin ani lahi atong maginanit ta siya prostuin kay sawod sa pulo ka to labi nag brand new atong ipros babag ani nga tag-ana lang kalagyo di kita magsigig ilis-ilis na guys kay katong ana lang kalagyo ang kini salingsinga guys atong imagine oh o maginani kilagyo atong tanom kini siya makaabot makahawid naman eh kinagsolbong niya ani example ning kitang sangang mubo pang asanga kini kining sanga oh sa to pa solbong pa siya kung nagbabag ta ani wala tagbabag doy nya nagbabag na basta ang bungbong guys sa bungbong to dili tingon tag sa kadangaw jud kay lagyo ra siya kaya mapakita to sa palya kong gitrabaho karon ang kining sa babag atuloy tag sa katukaw lang dangaw man na guys may dangaw tukaw ana lang katong balansyon og nagbabag diri tukaw lang diri pa sa tabakaya kanang abuton dili gyapon maka pila ato mga salingsing pero ato gyapon monitor na magyusa guys kanang inaani na madireg sitwasyon bisag atay babag kinatag sa katukaw kung gusto tag puriba matawo kanang dugay nga madaot nga trellis ato lang pong iana na siya sa kuwan kay mag-ana naman to atong tuwan atong mag-ana man gilagyo to guys to ka mag-ana utong gilagyo atong babag katwain sa kato dugay di ko to madaot kay na testingan ko to sa una guys bisa pagpulo ka tuig di pa siya moinsa basta kay kinani isa ri kagian trabaho na po to kinani atong balansyon kung magpatrabaho ta kinani kini ka sama man kitay man eh kining isa ka tudling nga taas mga 100 meters gihumang gid ko sa oras tunga duhami sa ato pa kaya sa katudling mag-consume og 3 ka oras sa kusog-kusog lang nga trabaho kabat pag may kusog kayo kay og mikilat kasi sa trabaho lang nga po yung bangkarina namong alang-alang hindi mo lihok-lihok di mo panghambog maglugos yung apas sa mua sa 100 meters nga diamond trellis yung kaon siya og 1 ka oras tunga
kada tudling kay ang technique ani god lain ang sa babaw di man ka makabalo sa ubos ani lain kung sa ubos. Ang akong kauban sa babaw ako po sa ubos ang imong konsumo sa 100 meters sa ato pa 3 ka oras. Duha ka oras at duha ay 1 ka oras to nga 3 ka oras duha man medi maigog 3 ka oras imong masulan na kung imong sulan imong mabalanse. Pila imong masulan samantalang kung inaani o magbabag-babag ka o tuwan abanid at kini tag sa katukaw mao ra pong gidugayon na gas kay naka-testing man jud ko didto. Inaani akong gitrabaho gihuman akong 3 ka oras ang inaani Diamond Trellis kay bali isa kinani mas minutes 3 ka oras ako ra man to isa. Ang sa inaani pong tuwan guys 3 ra gyapon ka oras nya sa mga imong mabalanse sa 3 ka oras makausab ka og butang ta og mugabok pulo ka tuig usa pa ka makatrabaho og 3 ka oras sold sa abot og pulo na ka tuig. Pero mag-inato ta guys kung puro sinani dili ta mo gamit og kahoy akong matudlo mo to sa palaya makipakita nyo ang inyong gamiton isa iksik inani labi na og palaya di ba sinani pipino tuwain lang atong ipasak na pero kining kahoy atong gahapon gamiton isentro idikit ato lang itapad kaya katungod siya og tag mo inani wag di ba gini abot pulo ka tuig duha ka tuig ay lata na gining bayabas na ipasok samantalang katong tuway kung branyo atong ana atong pang ilak ituyok kita lang sa vlog nga sa katong palaya ipasok tara man to dire ihikot ya para sa mohugot kay muyat-yat mo sa kay tuwayan tama atong kani sa ato lang itoko dili na siya mo atong lamburan sa inani pakita na ko niya ang diyan sa tapog trabaho. Salamat.